Gidugok sa mga fans sa Startup PH lead stars Alden Richards ug Bea Alonzo ang duha ka mall show sa Cebu City niadtong Domingo. Ang Startup PH matapos na karong Disyembre maong kulbahinam nga mga eksena ang angay atangan matag gabii. Ani report ni Fe Marie Dumabok sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Napuno sa mga taong activity center sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo nga nag-atang sa ilang gikamingawang mga idolo. Ang Startup PH lead stars nga sila si Alden Richards ug Bea Alonzo. Ang duruha ni pahiganog promotional tour o mall show sa Sugbo netong Domingo. Nilanog ang syagit sa mall sa pag-abot na nilad ni Alden ug Bea. Labaw na silang tagsa-tagsa silang ni Dalit ug awit. Labing una kining mall show ni Bea sa Sugbo isip ka puso star. Maong nagkisi-kisi gyud kining mga avid fan ni Bea. Gikan pa rin sa Manila ng mga admin. We're always here to support her. Mga Cebuanos! Samtang gikagubtan usabang jacket ni Alden human niya kinigilabay atol sa iyang performance. Ang iyang mga fans halos makahilak na tungod sa kalipay. She's really my crush. I love you! Nice to meet you! Ang unang mall show atong Domingo sa hapon dito gipaygayon sa laing mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mapasalamaton sila si Alden ug Bea sa ilang mga fans kay pabilin silang mainiton nga nisuporta kanila og sa ilang serye ang Startup PH. Very happy and at least kahit medyo dumadalas yung punta namin dito, nandyan pa rin sila to support us. We're very grateful to the Cebuanos po. Salamat. Siyempre masayang-masaya. Talagang overwhelming yung love and support nila parate sa amin. And I'm very happy that they watch Startup at sana patuloy pa rin nila itong panoorin. Ang duha nang imbitar sa tanan sa pagtan-aw sa mas nagkakulbahinam na nga dagan sa istorya sa Startup PH. Unforgettable yung mga ipagawa namin mga eksena kung saan na-reveal na niloloko pala siya ni Tristan at ni Dave. In fact, I remember nung nagtitaping kami yung isang buong araw na yung may rain effect. So, from 10 a.m. hanggang 7 p.m. Naulanan lang po kami. Naulanan lang kami. Tapos very emotional yung scene. So it was hard but Bigat. very memorable. Tristan is a character to look up to when it comes to decision making kasi talagang at the end of the day, yung decision niya is for the betterment of the people around him. Ang Startup PH makita matagabi human sa Maria Clara at Ibarra. Uban ni Cleofer lumayag sa kamera. Fe Marie Dumabok para sa One Mindanao.